Nara siya? Ay, sana. Aray ko. Nara gyapon siya? Wala ni hawa no. Ate, Tilis? ilisad na ramang gudiaon. Yung anak. Ah, sakto na pala. Mamataya ay. Ako sa lakan akong room. Lakan sa natuturom. Nari mo susi diha. Mga anak ko din. Yung time pala, di ko kaginawan. January 2, 2025, pirmirong abri sa klase, alas 2 sa hapon kini nahitabo. Grabe ang kalisang nga amo ang gibati. Ang among kahadlok dili mabangbang kay ang among mga unod nagkurog tungod sa kahadlok. Oh, nag-advance ang among huna-huna kung mag-unsa na lang kung manlakag agoy Ginoo kong noy na lang jud ta. Wala mi kapangayuan og tabang tungod sa inyong nakita, walay mga balay sa duol. Lisod kaayo ang papangaytabang sa akong mga kauban, nakahuna-huna nga managan na lang mi manggawas mi. Ug nabalaka kay ko tungod kay nihunod sila og banagan nga sila duha mismo puro mga CS. Mao ni ang akong na-experiensyahan dinhi ug kini akong gina-upload para lang nga sa sunod na ako'y matan-aw. So maora ni ug wala ko'y lain nga intention. So bye-bye.